Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon atong misa alang ugmang adlaw nga mao ang piyesta sa kadaugan sa krus, or the triumph of the cross. Ang krus nga mao'y nahimong instrumento ng Dios gilansang, nagpasakit, namatay tungod alang natong tanan. Pahinomdom sad kini sa matag krus nga atong giatubang, atong gipas-an. In so many ways we have crosses that, like Jesus, that we have to carry also, either in our relationships, sa atong panginabuhi, sa atong kinabuhi karon. Mga ikitagrasya sa Dios nga unta kita sama niya mupas ang usab niini, ug sama niya magmadaugon usab kita sa katapusan. Hapil usab nato sa pagampo, espesyal katong mga intention nga gi-project sa atong screens, ag katong nag-celebrate silang birthdays, labi na si Maria Socorro Villamor, ug espesyal nga pagampo alang sa mga couples, married couples, kinsa matag ikaduhang Domingo sa buwan, atong espesyal nga iampo sa atong mga misa. Labi na katong dunay difficulties in the relationship sa pagkakaroon. Karon atong hinulusulan ang atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog, paghalad ning santos nga misa. Sala kanimo ug nakalapas sa imong kaayo, Ginoo kaluy kami. Sa kaluwasan, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kasing-kasing amahin sulong ayaw Ginoo isalikway, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Uhod katain sa iyang mga hatao, dinhi sa yuta, Ginoo Diyos, langit mong hari, Diyos Amahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa
sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa amahan. Dawata ang among kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo, uhuban sa Espiritu Santo, diha sa imaya sa Diyos Amahan. Amen. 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 Mag-ampo kita. O Diyos, mibuot ikaw, ngang imong bugtong anak, ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila niining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimo untang takos nga modawat, sa ganti sa kaluwasan diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, na maybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalata sa Edumea. Apan ang mga tawo gikabsag pailog samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila. Nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipudlan kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanila og bitin nga malala, ug gipamaak ang mga tawo, ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tawo, ug giingna ni Moises ang Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon.
ug ang hipakaag nga bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatian lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sumbingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Nangutana pag-usap bahin sa Diyos. Nahinumdum sila ngang Diyos, mauang ilang bato. Ug ang labing halandong Diyos, mauang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan nila siyang giulug-ulugan sa ilang mga baba. Ug gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya. Ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan pa niya na sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala ug wala sila laglaga. Sa makadaghan niyang gibakoy ang iyang kasuko. Wala niya halinga ang iyang kapungo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Angayon batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa pusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa cross. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tanang binuhat nga gadayeg sa Ginoo, nagkila sa iyang magbubuhat, nagatanyag sa iyang halaw nga kinaadman. Hallelujah! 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus. Wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang Anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang Anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang kaugalingong bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganis kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Maayong gabi sa tanan. Mayong gabi. Sa ako ng gisgutan kaganiha, karong misa nato alang ugmang adlaw, mao ang piyesta sa kadaugan sa krus, or the feast of the triumph of the cross. Nganong nagmadaugon man ang krus? Pasabot ba kini nga ang krus labaw pa sa tao? Kay ang krus baya timaan nas pag-antos. Pasabot ba kini nga ang pag-antos mas gamhanan pa sa tao? Mga igsuon, pahinumdum nato nga kining piyesta sa kadaugan sa krus, or the feast of the triumph of the cross, dili kadaugan sa pag-antos, apan kadaugan sa
nag-antos. Again, ang piyesta sa kadaugan sa krus, dili kadaugan sa pag-antos, kundili sa nag-antos. Sa unsang paagi nga kita, mga tao, nga lain-lain ang atong gipas-an nga krus, lain-lain ang atong pag-antos. Ikaw, minyo ka, bana ka, asawa ka, mama ka, papa ka, biyuda na ka, ikaw na lang usa, anak ka, doon na sa gigiatubang ng mga problema, sa unsang paagi nga murabag, magmadaugon ta. Nining gitawag na to krus o pag-antos. Una, doon ay gitawag na to unnecessary cross or unnecessary sufferings. Unsa man na sila? Daghang mga suliran, tinuyuan. Dili biya tanang sakit nga tong giantos karon. Kalit lang nahog sa langit. Ay, nainatagak nga cancer. Daghan ba yung mga sakit nga mura tong gipas-an karon? Binuhatan sa nangaging katuigan. Rare kaayo nga mangyunta, ambot ba nganong sakit ko? Kay imong i-trace gyud na naagi magsigig yup-yup, dili mahutan, naagi dili matug, magsigig lagmukmok, magsigig cellphone, magsigig tanaw sa lida, naagi daghan nga magsigig inom. Dunay problema, punan pa, maghubog-hubog pa. Nayuban mag-away ba nag-asawa. Ang resulta, makikistoryag lain. Ang resulta, mabungkag na hinuon ang pamilya. Matud pas akong nabasahan, daghan magsigig sugod og chat-chat. Ighuman mag-cheat-cheat. Daghang mga suliran, tinuyuan. Unnecessary cross, unnecessary suffering. Unsa man sad ming unnecessary cross, unnecessary suffering? Daghan nato natay kaugalingong problema. Pero daghan sa nato manghilabot og laing problema. Mag-apil-apil og problema sa ubang mga tao. Nakay dakong problema, masulsul pagid ka, manglibak pagid ka, maproblema na ka. Daghan na kay problema siya, daghan na kay kag problema, punan pa nimo kay nag-apil-apil pa kaniya. We have our own share of cross and suffering. There are times that we just have to focus because the rest are simply unnecessary. Kani gitawag na itong mga toxic relationships, toxic connections. Why do you remain with those connections when in fact they are not helping you as a person? There are times that yes, we have to connect with everyone as God wants us to do that. But there are times also that we simply have to go immediately to Him, the source of all connections we ought to have. Kay dili tanan gihimo niyang instrumento na iuban distraction ra kaayo. Unnecessary cross, unnecessary sufferings. If we are conscious unsa ni sila, to be sure kita nagmadaugon sa pag-antos. Ikaduha, if there are unnecessary cross, unnecessary sufferings, there is also what we call as necessary, given cross and suffering that we ought to carry. Nayuban, mauna man gid ni ambot nagbinutan man ko. Pero ngano man ni, wa ko'y bisyo, pero nganong akong silingan nga yup-yup kay wa gid nagunsa ako nga tarong ako ikaon grabe ka healthy akong ikaon pero na ako dinhi
Daghang mangutana, daghang mubasol, daghang ambot lang, undang mo na lang. Pero mga igsuon, Friday, gihangyo ko pag-blessing o usa ka renal unit. Renal, di ba? Kanang sa dialysis. Dinis dako ng hospital sa Cebu City. Taas-taas gyud kay usaman ka koridor. Nya daghang kay mga kwarto. Gihangyo ko pa-blessing, thinking nga way tao. Uy, hapit kada kwarto, may pasyente. Matay. So akong gibuhat, ako na sang gihapit, ako lang gi-pre-over tanan. Almost over 20 gusto ka rooms, niya almost puno tanan sa pasyente nga nag-dialysis. Niya ha? Dili lang mga tiguang, batanon. Niya napagwi buntis. Sus. Human good ato, bugat kaayo. Okay, I feel the energy each inside that room. Kay wa ba yung nag-dialysis kaya nagkatawa, hi Father. Pila ka oras biya nga paabot nga kita pa ko nimong tubo nga mag, di ba? Mom na siya. Suyupon ang dugo. Nya suyupan og lain, nya ibalik na pod. And of course, ang ilang mga naong pipila lang nga murag healthy kayo, kaya ang uban healthy kasi bag-o pag ito. Pero kasagaran, ning lagom na intapon. Napag ito usa ka pasyente nga, nag-dialysis pa siya, laki ha, dako siya tiyan. Kung tanang, nga gini problema ang tiyana. Gihikap na po na ako. Kaya ko, ay nako. Ngayon ko nga, hindi na lang kumukhaon siya kung sa basig kuyaw. Pero, kung sa nakapatandog na ko, while some of them are naglingaw-lingaw sa ilang cellphone, well, huwat-huwat sa procedure, tangnaw sa lida, sigog bendita, daghan nila, pipila nila rather, nagkupot sa ilang rosaryuhan. They're praying the rosary while the dialysis procedure was going on. Wala nila usiki ang gap, ang lull moment of the procedure. Nga murabag magtanaw lang, lingaw-lingaw lang. That moment was a very precious moment for them to pray and offer their cross, their pain, suffering to God. Hindot kaayo nga hulagway nato. Na mga higayon nga of course, na mga higayon nga murag necessary suffering ni kalitlag abot. Ikaw, nag-antos ka sa krus tungod sa imong bana. Ikaw, nag-antos ka sa krus tungod sa imong asawa. Ikaw, mamang papa sa imong mga anak. Naam ginay murag ambot. Ikaw sa imong silingan, ikaw sa imong mga ugangan, umagad, lain-lain atong gipasan. Kami mismo mga pari, daghan kaayo, kamo among gipasan. To the point nga, Lord, kinahanglan ba gid ni? Paita. But lo and behold, instead of complaining, these necessary cross and suffering may actually be our offering. Nga instead of magreklamo ka, mudistansya ka, musungasong ta. Ug sa unsang paagiha, ihalad kining tanan nga dili na kaya. In that way, once more, we become victorious over our crosses. Mangutana ta karon, unsa kinsa maning mga necessary cross suffering nga naa nato karon? Kung minyo ka, wa biya expiry date sa imong pagkaminyo diha. Samot nagdanganak na ka, wa ginaingon, di nako, musurrender nako.
Samot nagmanga anak ta sa itong mga mamag, papa nga natiguang na. Di kita mingon nga, ay, wala kay gamit, ma, pa. Kaluoy na malangsad. Samot nagkaming mga pari, mingon me, kapoy naman ko eh. Kining tanan, kinahanglang, dawaton, pasanon, musungasong. They are all necessary crosses, pains, sufferings. Not to be denied, not to be rejected, but simply to be carried. In that way, kita nagmadaugon sa krus o pag-antos. Kanuna na kong iawit din matag misa o daghang mga misa, nga ang atong pain or suffering can actually be our offering. Sige na siya. My suffering is my offering. My offering is my suffering. And if I ever have to face more trials and more pains, and I offer them gladly again. Kanuna akong isulti, matag bisita na ko sa hospital, matag hilog na ko, matag anoint na ko. Make your hospital bed as your altar. And that way, walay oras nga nausik, walay kahimtang nga nabaliwa, tanan, gihatag, gihalad niya. The assurance is, magpaabot ta, nakita mo daog usab, in His ways, in His time. Karon manindog kita ug atong bag-uhon ang atong pagtuo ngadto sa Dios kinsa nag-auhag kanato mupas-an sa atong krus. Moingon kita, nagatuo ako sa usa ka Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na gianak, dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya, nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang lawas gikan ni Maria nga ulay, nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Mag-antos siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit, nagalingkod sa tuos sa Amahan. Ibalik siya sa mahimayaon or paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian, wala na'y katapusan. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo, maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba, gihimaya, misulti, pinagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila ko sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Karon, isip mga anak sa Dios nga nagtinguha na kita magmadaugon batok sa mga pag-antos ug sa atong krus. Sa matag pangamuyo, mupadangat kita sa pag-ampo, moingon kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Pinagi sa gahom sa krus, tiya kami o Ginoo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan,
makigbatok hangtod magmadaugon, ubos sa panalipod sa krus. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatiya kami, o Ginoo. Nga ang katawhan sa matag nasod o kultura, makakaplag o kagawasan o kalinaw, pinaagi kaniya nga gibayaw sa Dios ngadto sa katitasan. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatiya kami, o Ginoo. Nga sila nga nanagbarog, nagpaabot sa kaluoy ug pasaylo sa Dios. Makakaplag ug paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw ug pakighiuli. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatiya kami, o Ginoo. Nga ang mga masakiton makakitang paglaom sa hingpit nga pag-alin diha sa krus ni Jesus. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatiya kami, o Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatiya kami, o Ginoo. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatiya kami, o Ginoo. Karon, padangat nato sa hilom ang atong mga pag-ampo, labi na ang atong tagsa-tagsa ka mga pag-antos o atong mga krus sa kinabuhi karon. Langit no namong amahan, ikaw may padala sa imong anak aron pagpakita ka namo sa gahom nimo batok sa krus o pag-antos. Nangayo kami nga sama kaniya, mahamahimo usab kaming mupas-an ug musungasong sa matag pag-antos nga among masugatan karon. Ug nga unta, sama usab niya, doon na kami paglaom nga sa katapusan maghari ang himaya, kalipay o kalinaw sa among kinabuhi. Kinamong gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Manindog kitag mag-ampo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan o sa tibuok ng santos nga simbahan. O Ginoo kining halad nga nagkapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos kamahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong gibutan ang kaluwasan sa mga tao, malalang diha sa kahoy sa krus. Aron diin magikan ang kamatayon, dito usab mahibalik ang kinabuhi. Ug aron si Satanas nga nakadaog dito sa kahoy, mabuntog usab dito sa kahoy sa krus. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hulong nga pag-awit. Santos,
Hosana, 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 Hosana sa kaitaasan, sa kaitaasan. Santos kay ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus ang pagkabanaw mo, naamo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami tungod kaymo kaming giisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himua kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispo nga tigdumala, ug kanamo mga pari, mga relihiyosong madre, brothers and sisters, ang consecrated ug kining katawhan nga imong gitawag magpundok sa imong atubangan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na sila sakop sa among pamilya, giampo ning santos nga misa. Binani si Catherine, Hilda, Faustino, Natividad, Sabiniano, Inani Senior and Junior, ug Dudong Gulyas. Ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kami angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, mga apostoles, mga santos, Pedro kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, amoy ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong bugtong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya,
Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon uban sa tagsa-tagsa nanto ka mga krus sa kinabuhi, mga pag-antos in so many ways, ihalad natong tanan sa atong langitnong Amahan. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Ngayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kaimo man ang gingharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo lang ingon ka si mo mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tayo noo tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa itong Ginoo, sa kanunay malaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang bugat nga krus, mugaan-gaan, kung nahibaw ta, dili ta, wa ta naginusara sa pagpasan ni ini. Mo nang ato nang ipakita karon diya sa pag-ambitay sa kalinaw, gugma, kusog ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw mananinyo. Peace, linaw, gugma. Sa Diyos nga nagawag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero
sa Dios nga nagawagtan sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, atagi kami sa Mga igsuon mo kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Tungod sa iyang pagbalansang sa krus, ang krus o pag-antos dunay kahulugan. Bulahan kita, gidapit sa iyahang panihapon. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo. Apay pamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas tugo ni Kristo, amping kanamo sa kinabuhing dayon. Kini maong akong lawas nga kung giha
Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So karon sanglit kaduhang Domingo man sa buwan kinatong misa atong himuon ang pagbendisyon sa mga minyo, married couples. Ano tas tubangan? Mga minyo. Kamong nagplano pang maminyo, pangita sa magminyoanan. Kamong nahumanas pagminyo, kontento na lang. Taon sad. Sige. Tubangan. Yan. Kupot yun mas kamot. Tunga. Ano mas tunga? Na. So, kamuway Paris, naalang ubanan yung bana. Yan. Kupot sa kamot. Indot kita naon. No? Makaingon sa ko nga, nagpari man ko. Sige. Kupot mas kamot. Ya. Sige. Itong iyampo sila. Langit no na mong amahan, ikaw ang tuburan sa bendisyon, panalangin alang ka na mong tanan. Salamat sa gasa sa bukasyon, ngimong gihatag nining imong mga anak, kining mga bana, kining mga asawa, gasa, bukasyon sa pagkaminyo, gasa sa paghigugma, gasa sa pagkamatinod-anon. Salamat sa paghatag nilang mga grasya subay sa tuig ilang panag-uban. Taliwa sa mga pagsulay, taliwa sa mga cross, taliwa sa pag-antos. Sila nagmadaugon. Nangayo kami, nga imo pang dugangan ang mga grasya. Nga ilang gikinahanglan, apil na ang ilang gitinguha. Nga unta, taliwa sa kadaot, tentasyon, o mga problema nga maabot silang kinabuhi, pabilin silang ligon, pabilin silang magmatinod-anon sa usag-usa ug diha kanimo. Bendisyonan usab ang mga banag asawa minyo nga dunay mga anak, nga unta kanunay silang mahimong ehemplo, panig-ingnan sila mga anak. Ug bisan pa usab sa bagahagit sa pagaginikanan, kanunay silang magmapailubon ug magmahigugmaon sa tanan nilang mga anak. Sa mga wala pa'y anak, Ginoo, sa laing paagi, gihimo mo silang inahan o gamahan. Inaot paunta sa maong paagi usab, magmakahuluganon gihapon ang ilang kinabuhi, isip banag asawa. Amo kining ipangayo, punos paglaom, nga imo kaming patalinghugan, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. You may now kiss the bride. Talikod mo, tanan. Ato silang pakpakan ang mga igsoon natong banag asawa. Oh. Kiss the bride. Wow, pakpak yun kanindot. Oh, managhan unta mo para managhan ang mga tao. Salamat sa tanan, salamat ninyo. So mao nino matag ikaduhang Domingo. Mao gini para sa unang Domingo para sa mga nag-birthday, ikaduhang Domingo para sa mga minyo, ikatulo para sa mga estudyante batan-on, ikaupat para sa mga masakiton, sick persons. So pwede kayo. Ikalima, ikaunom katong nagpaabot nga hantod karon magihapon. Kuwidyara na ha. So all masses actually we receive God's blessing, but special ni siya kay para magidin ninyo. Ha?
So na-bless na mo, be also a blessing to other couples, especially to your children. Salamat ninyo ha sa inyong pag-uban, mga ministries, mga choir, Santa Ana, katong usherates, kulitos, lay ministers, lectors, and cantors, and to everyone. Ito kalimtan, ang kadaugan sa krus, dili kadaugan sa pag-antos, kadaugan sa nag-antos. Mahimo lang na kung atong klaruhon, are we having today the unnecessary suffering or are we having the necessary suffering? Either way, we know what to do. Sa atong human sa atong benisyon, ato gyapon ta ni Pedro kalungsod, patabang ta niya unsaon pagpas-an nato sa atong krus. Manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan nga Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dalo na tong gugma kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.